Lumang kamags, this is Indians TV, welcome back. Karon atong pagreaksyonan ng usa ka video nga random ba gihapon. Ini nisikat ni siya, nag-viral po ni siya nga katong nikanta siya sa usa ka sabungan bali. Ikuha bali siya so gipakanta nga to sa sabungan. Gabi kanindot kayo. Ini gitawag ni siya diri sa Pilipinas o AKA Freddie Mercury ng Pinas. O kanindot kay nagtingo siya. Ang iyang pagkantahon karon mao ang iyang pagkakabiran karon mao ang Bohemian Rhapsody bali. At tanawon kung unsa puling yung cover ani o rendition ni kay kanili lisod-lisod puling kanta taas singgit perminti. Tanawon nato. Okay? O sige din nato maglugay. Pero sa mabag-o diha nga nakita sa atong channel karon so ganahan ka subscribe sa atong channel. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod na video. I-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ibang mga tao wala pa kita ni. Okay? Sige. Ang kini atong pag-reactan karon, ang kining video atong ibutang sa atong description na i-link dito sa original nga video. Okay? Kung gusto mo nga walay mag-react. Tanaw ra mo nga to. Okay? Hindi na ta maglugay. Magsugod na ta. Magsugod na ta. Escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. Wapo kayo eh. I'm just a poor boy. I need no sympathy, 'cause I'm easy come, easy go, little I, little Sa i-comment ko ninyo kung kuan ba ni si Stephen Balay kanang laban ni siya half bali ba ni siya ba half unsa ni siya nga lahi bali ang iya unsa ni iyang citizen bali Filipino ni siya pero unsa iyang half bali ba i-comment niyo sa comment section nato padayon ta. Okay. Wapo kayo. Mama, Rock and roll ko no. put a gun against his head. Pull my trigger now, he's dead. Wapo kayo si quality sa yung tingo no. Like a child's been gone. But now I'm gone, I'm throwing it all away. You sing it. Napoy stage performance bali ba? Didn't mean to make you cry. Entertainer yun siguro ni siya no. From the back, Okay, nakanta man ni siya diri sa kuno yeah, we know. ng isa ka bar bali. I said nothing really. Too late, Okay. but I was gone. Since she was on my spine, body's aching all the time. Grabe panis. Bye, everybody. Kuha gid. Got to go. Mura rag original. Gotta leave it all behind your face. The truth. Oh, mama. Ooh. I know I died. I sometimes wish I'd never been born. Abi kanindot kay yung ano sa iyang voice quality kay may kanang pagaw-pagaw ba sa iyang tingo gali. Nindot kayo. Ayong kagdi kaabot to. Rumaw ginaiya. Ni iya nga kuan bali. Abi kanindot kayo.
Okay, nagipalsito mo ni. Scaramouche, will you do the fandango? Kuabi kaya kayo. Very frightening. Galileo, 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 Figaro. It's just a bird from a bird family. The sky, from the stars, just a team. Gwapo sa kayo mo. Bismillah, no, we will not let you go. Bismillah, we will not let you go. Bismillah, we will not let you go. Never let you go. Never let you go. Let me go. Oh, no, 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 no. Oh, mamma mia, mamma mia. Gwapo sa kayo. No, singgit pa. Asa, grabe ka power kay yung tingog yun. Oo, mao nang ang mga mananaway gid ani ganahan gid sa iyang mutanaw gyud kay tungod sa iyang kapower sa iyang tingog sunod. Grabe, gwapo po kay sig performance bali nga makakuan sa mga audience bali wa makaagni bali. Kuan siya perminti mo excited perminti kay o kanang basta grabe ka kuan kay siya sa stage performance bali. Oh, tanawa. Oh, lihok kayo ba? Oh, Oh, baby, get to this to me right, yeah, yeah, yeah. huya ka. Just get me right outside here. Okay. Gwapo gitingog gyud eh. Mhm. Anyone can see. Hmm? Oh, nothing really matters. Nothing really matters to me. Gwapo lang kayo. Okay. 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 Ato na pong nadungog mo sa ka random kay kan kini si Stephen bali. Random nga video nato nga karon nato nakita-awan ni. So ini nga kuan singit o kini nga performer bali. Usa ni siya ka kuan. Usa ni siya ka atong nag-viral bali gihapon sa usa ka video nga dito siya ni kanta ngadto sa sabungan. O nindot kayo. Makana ko bang grabe tingog ni nga tawo eh. Grabe ka power kayang tingog. Napay mga anang bali pagaw-pagaw nga paminawon lagi nimo murag dili siya kaabot ba. Pero kuha kay niya. O ding gitawag po ni siya og Freddie Mercury. Freddie Mercury sa Pilipinas dai. Ay grabe ka nindot gid po diya kung sundog po ng kuan sa stage performance balik kuha kayo. Yang gisundog kang Freddie po nga kuan. Deadly at sa iyang lawas bali ba. Di ba? Oh, nindot kayo. Nindot kayo. Kana ko nga tagadiin man ni siyang nga kuan nga tao sunod sa piyang lahi bali ani ba. Kuan ni siya nalating siguro ni si half kuan Amerikano unsa ba Filipino Amerikano unsa na basta inana i-comment niyo kung unsa ni iyang kuanan iyang half bali
pagka Pilipino po. I-comment ninyo. So makaana ko ba nga kini nga video atong makita gyud nga ang mga audience giganahan gid kay sa iya, di ba? Giganahan gid sa iya kay sabay pagali sila diha, grabing human, grabing pamakpak sa iya. Nagsara ning unana nga performer nga murag kung kada sagaran nga maingon ang bar murag baliwa ra baya magkanta ra na ang mga nag-perform diha, pero murag baliwa ra, murag di ko padi susama ani nga nakuha ging attention sa mga audience bali niya, di ba? Sa iyang pagkanta. Nindot gid kayo siya mo kanta gyud, di ba? I-comment niyo. Sige, comment niyo sa comment section kung sa inyo kasulti sa itong video karon. Okay, di na ta magdugay. Di na ta magtaman. Pero sa mga bago diha nga wa pa nakasubscribe sa atong channel, so giganahan ka, subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang po para i-comment ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Hangtod sa sunod, kini si Inchans TV, proud Bisaya. Peace out.